Kwarta ka di daytoy mo. Kwarta. Akala-alas mo tayo ang kwarta mo. Ati, sublik dagitala ako muna yung ang kanyang nagdadagitan. Ngal-ngal ako gumatang nakman. Wan sa tao. Apo! Pabili po! Anya? Kamanti kumatahon. Tahon. At dati ko ayo apo, dati 3-in-1 nga kapeyo. May saman apo, raan niya nga Brandon. Hindi 3-in-1 hangin nga healthy. Atal. Sige garon, mabalila ta ato yung damot pa iti coffee mate ko di jay. Kinkwa, sabon nga powder. Ura niya, no, labak yung washing machine. Ay, awan ti kwa. Ti powder me. Pero ay tingin na ka. Tinataning. Sabon mo Ay, lang ito. bar. Bar! Kasano ko nga paglaba yung washing machine atoy. May manatat maguni-uni. Burburan, mabalin ka dimot. Mabalin. Nabang lumot ka di ah. Kinkwa po, dati balatong yo. May sa baso. Yeah, dati balatong mo dito ang kwa, na-reserve mo dahito yun. So ta, kwa, utong lata kanya mo, nagkadamo lang ang pinablad. Iimas dahito. Nada abrawom. Lauk akong matikwa, ti sabong karabasa. Iimas dahito, madino balatong, saka makakabutong. Sa bagay mo't kidi ah, mabalingar daytan apo. Kin, dati pati siyo apo, may sa bote man. Taa, aguray ka, tumakan ko laon. Ni, ako magaya mo. At tinatanin, kita ni Adam mo patpatis siya ulog na ni, oo. Naimas milatoy. Nap-up god. Mabaling garudan, sige garudan. Ay, kin ko apay gaya nga po, magic sarap man. May salang. Ano may isa? Away ti magic sarap me. Walat tan, betchin ti adda. Pampananan mo lang ay ti kwa, si daong nga uto. Ati latan. Nyamot dun. Ay ti latan. Mas na imas ti magic sarap ko Nalak na ma. daytoy. Sige garudan na po, mabaling na ta garudan. Nyamot dun. Agduduma mo ti, ititid mo kanya. Sa balik ka mat nga aglako. Kagal ante unay ta pa. Madayta. Kin ko apay apo. Almolib nga shampoo. Tano? Nabanglo ti buok ko. Ay salang ako, may isa nga sachet. Awan pal mo leave me. Walatan, sunsilk, nabangbanglo ay toy. Promise. Oh, ati latan ni pink mo la toy na nabangbanglo pay. Angot-angotan na Ako to ka dyan shampooan ata. Ay tan, ag ginuto ka jay kwa, palmolive. Nyamot dun. Ate gaminan ah. Ano apo? Ay, dapat kami nalipatak. Sukaman apo nga, dato puti. May sabote. Ayan kami pa nakagatang tikwa, dato puti. Ngum kwa, rosal nga sukada. Naalisin mo lang mo kidi ay jay. Nya dito sa kaam. Agadobo nak nga rod kumaapo. Ay, tinatan. Oh, name imas na ito ko. Mas natural ay toy sugar cane. Sa bagay na imas mat ate tayo so matigam gamitin tayo, dubing tayo ang ate niya. Rosal. Mano amin nun apo? Gusto nanda ko. Baka kurang ati pagbayad ko. Dapat ko magatangap ko, pay ko maka. Kwa amin, 245. 245. 245. Atin apo ni ti bayad ko nagato ti sukli na pay atoy. Kanyam keep the change. Namuti gito yung kwarta mo. Sige, bang itutod mo mo't nga, madiga, agkakatas nga kwarta. Ato ata, keep the change Ano daytan. ba yung pasukat na abroad kung paano na yung pa kung nga kwarta mo't nga. Kwarta ka di dayto yung mo't. Kwarta dayta. Dakati Pilipinas. Ay tani, ata 50 kat 500 daytan ni. Kung mapan mo yung pasukat mo pa. Ay, Pasukat mo ah. Akala-alas mo, tayo ang kwarta mo. ti gumatang na kayo magdudumati ito mo kanya ka gumatang na tiso ka nga dato puti Rosal dito mo apet among kahang ko amo nga adda dagijay ni adagidagijay ni talaga madinak lang kayat nga lakwan ti na siyaat. Madigamin ka kwa, nung sikat gumatang ko kwa, conforme ti kwa ko nga bin. So, tas tapay ti mga bayad na. At ado pa yatoy ko. Di ka rin data.
Jay kwata. Ati, sublik dagitala ako mo na ang kanyang lata dagitan. Ngal-ngalo mo. Pag shampoo mo ta, nagkalbo ka. Mamalas ka nga, babae. Sigala, nagsasabali ti. Gumatang na ti balatong. Utopan na nga itod. Gumatang na ti 3-in-1 nga kape. Ikanak kititi. Adi original nga kapen. Kumalakan. Ako magbasa, Norig Doray na ko. Dapat nang kangaglakla ko. Ito, baso ko pa. Oh, norid dorit kagayam ka. Hamugay maamuti. Ilaklakong ka. Nga palagbasa. Mapangka di grade 1. Ado ti bakang ti dijay. Nga ganrolod. Saksaktong tuno pasukan. Alas to ugali. Maglaklako. Kaya po, dapat tayo nga tandaan, ag-close, dapat imapangkan to'y pulong di barangay, ta, at agla ko, norid, sa balit, ilakla ko na to. Okay, baka pa nervyos ka, agla ko. Mautang ko mamaming karga na dito, tindaaham. Paano ko ganganab mo. Nako,